Ngutana nga nung maka-afford mo na sila palit sa mga tao. Diha ang atong tanahon. Naa diha si Satanas nagluklok nga nung mamalit, maka-afford man sila, mabankrupt man ka. Kaya imong sweldo gamay raman. Anyway, nagpadayon ang national issue nga nagbaga mga higala. May kalabutan sa pangrakot sa gobyerno. Bisag unsaon ni mong review, no? Kinagrabihan yun ang pangawkaw sa salapi sa kaban sa nasod. Karong panahon na. Mismo ang mga kwartang kuan ba earmark yun ba for a specific purpose gihilabtan. PDIC, can you imagine? Philippine Deposit Insurance Corporation. Insurance na sa mga depositors. Nga og magbankran sa problema sa mga bangko na ay insurance ang imong deposito. Gihilabtan. Zero. Unya, wa pa man tayo nakitang na priso, na ay mga ngan-ginganlan, pero ang so far mga higala ang vital kinta nga kanang actor ni ini nga gihinganlan na gyud o giduot na gyud apan wa dinhi sa nasod si Saldico. May buntag ni Engineer Gene Soliano. May buntag kanimo Saldi Syornak. Gipanghinganlan ni ko ha. Akong basahon ng mga gipanghinganlan yun ni Saldico mga higala nga nilambigit nining pagpanghilabot sa kwarta sa gobyerno. Number 1, Ferdinand Marcos. Number 2, Lisa Araneta. Number 3, Sandro. Number 4, Martin Romualdez. Number 5, Yeda Marie Romualdez. Number 6, Julian Romualdez. Number 7, Zaldico. Number 8, Boying and John Vic Rimulya. Gingan lang. Number 9, Lucas Bersamin. Gi-fire out man kanong bago lang niya. Di siya magpa-investigar. Siya ikihala ko ninyo. Executive Secretary mga higala. Number 10, Claire Castro. Appeal sa gihinganlan. Risa Hontiveros. Tito Soto, Ping Lacson, Loren Ligarda, Rafi Tulfo, Gervil Luistro, JJ Suarez, Dong Gonzales, Rog Gutierrez, Jude Asidre, Edwin Guardiola, Benny Abante, Terry Ridon, Ace Barbers, Dan Fernandez, wala naman ni sa posisyon karon na pildim na seleksyon, but gingan lang Dan Fernandez, Zia Alonto Adyong, mo ni ang sige pagarpar dito sa Mindanao nga nabali na ko ng Mindanao. BBM na dito ang overwhelming favorite amongst politicians. Adyong, no? Paulo Ortega, Antonio Trillanes, Akbayan Percy Sindanya, kanang hiwi ug baba bitaw. Mao na siya. Gihingan lang. Kabataan, Renico, ACT Teachers, Antonio Tinio. Mao na ang sige sa hisgot nga ang taumbayan ayaw ni Sara Duterte ang taong bayan. Gabriela Sara Ilago. Ano ba tanon bitaw nga komunista kayo? Laila de Lima, Janet Garin, Stephen John Paduano, Johnny Pimentel, gobernador sa Surigao, Joel Chua, Alfredo Garbin Jr.,
Roland Valeriano, Lordan Suan, Romeo Acop, ito kanhi pulis na abogado niya congressman na karon Romeo Acop, Jefferson Konghun, Romeo Bronner Jr., Nicolas Torre III, Romel Marbil, Larry Gadon, unsaon naman lang nimo, Arlene Brosas, Raul Manuel, kaning batanon gyapon ni nga sayo bitaw, TikTok nga komunista, Anton Lagdamio, Manuel Bunuan, o Gibo Teodoro, 51. Sa mga politiko lang ni, o mga tinudlo sa presidente, the likes of Larry Gadon, for instance. Ang ranggo sa Navy, Commodore na, pero na-disbar ni siya disbarred ni siya. So many names. May kalabutan, whether it's true or not, kay kining tanan sila, presumed innocent magyud sila. Until proven otherwise. Beyond reasonable doubt. By a competent court. Grabiha sa depensa, anak. Kana lang daan. Maglaway ang balaod ni mo, anak puloy. Dugay kayo nang ipahimuslan ng word nga demokrasi din sa ato. Tanang istorya, minaw sa mga komunista, demokrasi. Puro demokrasi. Pero wag kita maghuna-huna nga dili man tinuod ng demokrasi din sa ato. Farsikal ba na? It's a farce. In the real sense of the word. But anyway, due process. Laing kanunang hisgutan, due process, which is sakto, ginadita maglalis ng due process. Pero kung saan pagka-due process o corrupted ang imong justice system? How in hell can you claim due process when the judiciary itself is corrupted? Tanang branches of the government, institutions sa Pilipinas, mga higala, corrupted. Tanan. Why exemption? Unsa ang pagtubo na to na isip nasod kung mo na ikahimtang? May nalang gani kay tuo paghihapon ta. Kana bang otherwise, the moment nga din agad tanan mo to, din na tamusalig sa mga institutions nga gidisinyo na supposed to be, aron mo barog ang atong republika. Wa kita hinungdan. Unya, makita na sa epekto, mo manifest na siya, mugawas ang epekto niya na mga higala. Tanawa karon. 51 to kung gihinganlan nga, gipanghinganlan po ni, akong gibasa rather nga, gipanghinganlan ni Saldico, 51 ka mga alagad sa gobyerno, nagkugranggo. Wa pa'y labot niya na ang padung sa ubos. Kay all the way to hell man na siya mga higala. All the way to hell. Kada mga barangay level, kinawatay gapon. Kinawatay. Swerte lang ka og makasuway ka og partido nga kuan kanang lisod hilabtan ba. Pero bidang kinawatay supposed to be public service na mga higala, serbisyo publiko. Pero worst yun eh. This is the worst time in the Philippine government nga wild ang kinawatay mga higala. PhilHealth funds gihilabtan. Unya mo ko na taway kadangpan sa mga kabus ba. Asag din lang ng mga dato kay they can save themselves. Ang mga pobre. Umana to ng mga prinsipyo. We're good. Unfortunately, just like anything else in this banana republic,
It's a farce. O na nga, bisag unsan nila idea nga aron mawa na siya anti-dynasty law. Ug imo ginang kugihag kwinta. If you take it to its logical conclusion, all right? It's really stupid. Nabagoy dynasty sa tinuod lang, misnomer man na. Kay moagi man og botasyon. Suhan man ang problema sa mga kandidato o sa mga botante. Diya sa mga botante, kay paliton man. Pero pangutana, nganong maka-afford man na sila palit sa mga tao? Diha ang atong tanawon. Naa diha si Satanas nagluklok nga, nganong mamalit, maka-afford man sila, mabankrupt man ka, kaya imong sweldo gamay raman. Itandi sa imong gastuon, matag panahon nga mag-eleksyon. Asa man kag itapak ana kung sige ka og pamalit. Mao na ito subayon. Follow the money trail, you will see na diha ang krimen mga higala. Mao na gidangatan. Remember nga taliabot ang midterm election atong kanang nanggawas ng AKAP, AIK. Kanang dole-outs ba? Yan, mirma ang mga kongresista na ma-impeach ang vice presidente. Political move. Pero nagsingabot sa dang eleksyon. Tanawa, kung sa'y resulta. Ang mga kongresista nakadaog, majority of them nakadaog yun. Mga kongresista nga gisuportaan sa administrasyon. Mga bata-bata, tuta ni Martin Romualdez. Majority of them nakadaog. In fact, mauna ilang gigamit nga hinungdan nga nung kanang okay ra nila ang panggobyerno. So may problema ninyo. Suportado man sa katawhan ang administrasyon. Kami mga district representatives guni. Good me. Kini atong nasod bahin-bahin gi-divide man by districts. Matag distrito dunay mag-represent ngadto sa kongreso. Majority man may nakadaog. Pero ang at large, gatong mga senador, pilde. So, imo nang analyson nga nom na. Tungod sa overwhelming logistics mga higala, nga gipamalit sa mga botante. Una ang mga botante, dagang kayong pobre, desperado, na ay mga di gyud pobre apan nakapabor kay appeal sila sa directly or indirectly sa usa ka kurakot nga politiko. Musuporta na dito. Forget about issues. They don't give a damn about issues. Corrupt? I don't care. Basta kayo nang inabuhi ko diri. Kuyog ko aning politiko ha. Kay kasapi mo ko. Buhi mo ko. Kapalit ko bugas. Yung anak ka desperado ba ta? Saan man na pagsulbad na to, be? I mean, di matabang yun, Sobra ra gyud kayo. Kinanglang atong hunungon na kinanglang atong bungkago ng 1987 Constitution kay usa na sa pandamay gyud. Multi-party system. Unsa man ang klasiya sa kada tulo ka tuig mag-eleksyon ta. Una ang presidente, unom ka tuig. Una kada administrasyon ngawat gyud. Ug di kani mangawat ang sa ibabaw padung sa ubos na gyud mangawat. Ay mga mukalit og kadato mahibong kag giunsa ni unsa may gihimo ni mo tawanang grabe man pagburot sa ilang bandi. Tungod lang kay na-connected og dakog ranggo sa Manila. Bata-bata maguna ni kuan. Bata-bata. Suod kay na, duol sa luwag. O na common ni mo madungog ba. Karon nasubraan na karon mauna nga kaguliyang ta karon. Nasubraan man gyud. Pero ug mao lang gihapon why major
change, mga higala, in the system, we will have more of the same. May lang og mo reduce, og mo dako, panayan na pulis. Susamang sistema haraman ni sa nitabo ni na pulis. Gakunay ang mga politiko og sinapulis. Maura ning istorya. Maura ning istorya. Hindi pila nagkatuig ang kaso ni na pulis. Kinsa may napriso nga politiko, na pulis ra. Di man na politiko na pulis. Kining kasuharon, kining sitwasyon na ron, ang labing sigurado mga priso ani dayon, kanang mga contractors. Inig-file na sa kaso, plunder mo na, tingkagol ka na sila. Di po tanan, pilara ka buok. Depende yun sa kapit ito sa babaw.